Patay nang napalgan ang usa ka lalaki sa baybayon sa barangay Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay pasado alas 6 kaginihang buntag. Nabangalan ang biktima nga gaubo na sa baybayon. Apan walay mga mulupyo nga nakaila sa biktima. Hangtod karon padayon pa kining giila ug gisusi ang hinungdan sa kamatayon niini. Matud ni Ruel Labajo, sakop sa Bantay Dagat sa Talisay City, nga samtang galakaw siya sa baybayon, iyang nakitaan ang biktima nga nag-ubo. Siyang pagduol, wala na kini nagginhawa. Hinungdan nga mitawag siya sa kapulisan. Gihulagway ni Labajo ang lalaki nga gasulob ug t-shirt nga green, shorts nga itom ug adunay igo-igo nga gidakod. Nga gibana-bana nga adunay 5 ka tiil ug 4 ka pulgada ang gitas-od. Adunay tattoo sa tuo niyang bukton nga Justine. Iyang pagduda nga naanod ang biktima ug gidag sa kini sa baybayon sa dapit. Walay nakita nga samad sa lawas ni ini. Hangtod ning maong pagbalita, wala pa mailhi ang napalgan nga patay ug wa usab kabanay nga miduol sa kapulisan.